Sa balitang regional kay usa ka mangilngig nga panghitabo ang natigayon dito sa barangay Litapan, Josefina, Zamboanga del Sur. Diin usa ka pamilyahan kasama ang gipangluba-patay sulod mismo sa ilang panimalay sa wala pa mailhing suspetsado. Nasayrang niadto pang Sabado ni nahitabo ang krimen apan kaganinang buntag lamang Hunyo 29, 2026 adlaw nga Lunes na diskubrehan nga wala nay kinabuhi ang usa ka inahan ug iyang mga anak nga nag-edad og 12, 13 ug 14. Sa usasab ka interview sa DXPR Armen Pagadian sa ugangang babae, gibutyag niini wala ang amahan sa mga bata sanglit tuwa kini na narbaho sa kauluhan, partikular sa Manila. Emosyonal sab siyang dihang gihulagway ang daghang sama dinugaban nga nahiagom sa iyang mga apo og umagad. Samtang nagapaambit sab niya o napaambit sab niya nga dunay laing karelasyon ang iyang umagad nga sumala sa sumbong sa iyang usa ka apo, sagad kining gaadto sa maong balay. Sa karon na problema na kini, karon asa matud pa siya manguha og pangbayad sa lungon sanglit bisan piso ug bugas wala sila. RMN